Pipila ka lugar sa Talomo ug Toril area gibaha kagabi, busa gipang sudlan ang kabalayan ug pipila ka tulunghaan. Resulta, walay klase. Ani ang report. Sa pagbundak sa ulan kagabi, gibaha ang pipila ka lugar sa dakbayan sa Davao. Resulta, nasudlan ang pipila ka kabalayan sa Purok 17, Barangay Talomo, Davao City. Buntag na lang, wala pa mihubas ang tubig. Busa ang diskarte sa bang residente aron dili mabasa. Gipang butangan na lang og mga taklob sa mga daot nga ref nga gihimo nilang tulay. Dugay kinagundang. So inyong balay sudlan? Kutob na gyud. Diya kanang gibarugan sa asawa nako. Sukot taas-taas gyud eh. Taas-taas gyud. So day mga basa inyong gamit? Wala man pud noon. Nadala no tabang. Ang Talomo Central Elementary School wala usab kaling kawas. Diin sa grounds ingon man pipila ka classroom na sudlan og tubig baha. Kadaghanan sa room gun sudlan. So walay klase diri karon. Ang uban nga katong nasa habog-habog na klase, ang katong nasa ubos wala gyud no. Pangkabkab lang sa mga taga Juan barangay. Busa ang pipila ka estudyante, nanguli na lang kay dili pa masudlan ang ilang mga classroom. Wala na mo'y klase? Tama na sa inyong room. Nabasa ang blackboard. Samtang sa Don Julian Elementary School sa Toril, Davao City, nangunay na mga estudyante. Ginikanan og magtutudlo sa paglima sa tubig baha nga misulod sa ilang mga classroom. Pagkaudto, mihubas na ang tubig baha o gilaumang balik normal na ang klase og mga adlaw. Kauban Silio Arcajes sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.